Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamatik sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga nakapagpahalo na nakamusta sa inyo ka mga lingkuranan o banon sab sa tagsa ka mga reducits aron sa ingon niana. Mao inyong magamit sa pagpamatin hinyo na karon. Di man sa naglantaw sa Facebook o sa YouTube. Maayong gabi atong tanan o kami magapanghinaot ng panalangin ni Master kanunay yung taning paabot sa tagtag sa inyo ka magagalingon aron sa ingon niya na hapsay ang inyong pagsudong o paglantaw ni sa Facebook o sa YouTube ug ingon man pagpaminaw karon ining kagabion sa atong programa. Ang programa puros lamang nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon kana diri sa pakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati niyo sa Power Radio, magsugod kita sa alas 7 gabi, ulong tan hangtod sa alas 8 kagabion. O sa Waykurat Radio FM sa Balingasag mabati usab magsugod sa alas 8 ulong tan hangtod sa alas 9. O sa Radyo Ultra mabati usab matag alas 10 buntag ulong tan hangtod sa alas 11 o Teleradio RPN makita usab magsugod ka na alas 12 ulong tan hangtod sa launa sa kahaponon. O sa Mindanao o sa Visayas area adunay 26 ka mga radio station. Din ana ang programa sa PBCA mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og ninihiyo na karon ikauban pa nato uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ng mga kaigsunan? Kini usab si Brother Jiggy Macarayon makiguban sa pagtun sa kamturan aron ang umuya tudya kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo so uban pa ang mga ministro. Kumusta usab ka mga kagilaan ug kaigsunan kani sa mga alagad sa kahanginan Brother Lloyd Badera mo sa makiguban kaninyo ni intak na aron sa pagpadangat sa kamaturan ug karon paila pang kauban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kagilaan ug kaigsunan kini sab si Brother Romy Rama Kamos katamayaw na sab karon sa paghatod kaninyo sa kamaturan aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. O karon magpaila pa ang usapa ka ministro. Kumusta ka ninyo mga kagilaan mga kaigsunan kinyong alagad kang ina Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga mo usab makiguban intak na aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tema. Ninihiyo na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan ang atong pagisgutan ang kabahin mahitungod sa padayon nato nga padayag ug pagsusi bahin sa nakasulat sa Biblia diin diha gisandig ang pagtuo sa PBCM diha sa Biblia ug ang among saliganan ug ingon man ang among prinsipyo ug baruganan mao nga sa among side nga dili ang mga ministro sa PBCM dili nga moderador og hisgot o dili diretso mo duna kay hisgutan o buhian nimo nga topic pag wala may mabati nga mga makita namo nga mga basa ba o ingon man mabati namo nga dunay gisulti bahin kanamo. Mao nay among prinsipyo nga gibarugan gyud mga ministro sa PBCM. Kami nga mga ministro. Unsay prueba ni anak Brad Romy kung atong susyo nakasulat sa Biblia. Ato lang basahon Brad Macarayo kini nagsulat sa Proverbio sa basahon sa Proverbio kapitulo 18 bersikulo 13. Nagaingon din Kapitulo 18 bersikulo 13 palihog pagbasa. O ingon ini ang sitar na nimo nga sitas. Katong maghahatag og tubag sa wala pa niya madungog, mao usa ka binuang ug kaulawan alang kaniya. O busa mao na nga katong giingon maghatag tubag niya wala pa niya madungog may usa ka kaulawan. Busa kun kami mohatag og tubag, kun kami mopahayag, doon na gin may madunggan. Muna nga amo paminawan sa namo daan. Muna giingon kung basahon to sa Bibliang Katoliko giingon na sa Panultihon 18:13 pamati sa dili ka pamutubag aron dili ka maulawan og mahisama sa buang-buang. Mao na siya ang amoa nga kami kung musulti mi doon na may mga doon na bay hinungdan dunay among nadunggan ug dunay nabatian ingon ana nga sistema. Laktod nga pagkaistorya munay ang among gibantayan gyud nga bisan pagani ang pagsulti sa mga pulo nga among buhian. Ang tambag yun sa nakasulat sa Biblia kinahanglan magbantay ka. Kaya basin doon na bayay kasipyatan niya pag-abot ana na dili na hinuon magkadimao. Unsay kuano nang mawawa na hinuon. Unsay prueba ni anak Brad Jezreel nga dunay talambagan nga gihatag sa Biblia. Nihatong basahon diri Brad Macarayo diri sa Bibliang Katoliko sa Sira kapitulo 28 bersikulo 25-26 giingon
Busa sa samang pagmatngon, pagbantay sa imong isulti, timbang-timbanga ang matag pulong nga nagagula sa imong baba. Tingali aduna bay usa ka tawo nga naghulat kanus sa ikaw masayop ug dili ikaw magbantay may sukamod kas kagalingon nimo mga pulong mahilo ka pa diha sa atubangan niya. No, muna tambag nga nakasulat sa Biblia, kinahanglan timbang-timbangon ang matag pulong. Magilatid man ka diha sa Facebook ug unsa man, muna giingon nga bantayan nato. Kay basin baya sa atong gisulti ug nasipyat lang ta ingon ana nga sistema. So mao na nga kami sa among side nga mga ministro sa PBCM nanglan nga amping sa mga pagstorya kami naa sa nga labi na nga dili ka masudlan sa istorya ingon ana nga sistema. Unya panalitan karon kay ang tambag sa Biblia ug dunay tawo nga naghulat kanus ka masayop na dili ta magbantay mauwawan ta ingon ana nga sistema. So mao na siya nga kana nga mga talambagan nga naa sa Biblia, mao na siya ang huna-hunaon sa tao. Yun ana nga sistema. Unya gumikan lagi kay ang magtutudlo si Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. nga magtutudlo, founder sa PBCM. Mao na siya ang naghatag og nagtudlo kanamo, nga gipakanaog niya sa tanan nga mga misyonaryo ug mga misyonarya nga ang pagtuo namo isandig diha sa mga nakasulat sa Biblia. Nakarga na sa naana sa balaod sa misyon. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd kung atong susihon ang nakasulat sa maong gisgutan nato nga mga balaod nga gipakanaog ni Master alang sa mga misyonaryo ug sa mga misyonarya. Okay, Brad Makaraya, atong basahan ng balaod sa misyon sa pahina 14 nga ingon. Sa numero 9 nga Numero 9. nga balaod. Balaod sa misyon, Oo. Brad Makaraya. Aniya, mao kani ginaingon. Ginadili ang pagkiski sa kilay sa mga babayi o paggamit sa eyebrow o eye shade kay supa kini sa kabubuton ni Master. Nganong ginadili man kini ni Master aron pasupakon ang kabubuton sa Dios o kini ang atong susihon o pasikad sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang sandigan sa pagtuo. O busa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Mao na siya nga ang among mga gipahayag nga bahin sa mga nakahisgot sa nakasulat sa Biblia nga talambagan nga magbantay ta sa atong mga panultihon o sa atong gisulti kay basin dunay naghulat kanus ata masayop ug dili ta magbantay may sukamod ta sa atong mga gipanulti. Ingon ana nga sistema. Mao na sandiganan pod nga gitudlo pod ni Master diha sa Biblia. Mao na nga kami kumusulti kung kami doon na itubagon, kung kami doon na may ipahayag o hatagag katinawan, ipasikad na mo diha sa nakasulat sa Biblia. Ingon ana nga plastada, ingon ana nga sistema. Now, niadto mga miagi nga mga programa nato diri nakapokus ta niadto nakig-engkwentro nato dinhi kato si Mitchell Bindilio. So, nipokus na dayon ta sa doktrina aron pagpalambo sa atong buluhaton. Isip gisango ni Master kanato nga kita misyonaryo o misyonarya o diya sa PBCM o labi na kanato nga mga ministro sa PBCM. Ingon ana nga sistema. So nakapokus ta diha. Pero sa takwaho lang nga gisgutan ang atong programa diri. Kung ato ganing hunahunaon wala may gihisgutan dinhi nga sa mga previous nato nga programa wala may gipang-mention nga ngalan diri. Gawas lang ani nga gisgutan na ang niya sa programa sa Villanueva. Ingon ana nga sistema. Kini nga pagkasulti nasayipan ba muna giingon lagi nga ang tambag sa Biblia magbantay ka kay basin baya og nasayop lang ta sa paghunahuna ana nga gidrive nato inana nga topic dinhi sa Villanueva bahin sa pagkunsad sa Espiritu Santo. Doon na tay na kuan nga pasa na sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ang Chief Minister sa pagtulon ang PBCM dinhi kanato nga ang atong wali sa Villanueva gihisgutan pod unya dunay tin-awon lang gyud nga ipadayag sa iri nga bahin sa pagkunsad sa Espiritu Santo. Wala ta nagwali diri sa pagpakunsad sa Espiritu Santo aron nga maglitok sa nagalanlaing pinulungan. So ingon ana nga sistema mo ni gihatagan natong katin-awan. Dili pud ta maka-entertain ani, dili pud ta makadala sa iri ani. Pag dili pud ninya dinhi gipo sa Facebook kay kutob sa makabasa ani. Wala unta i-post sa Facebook. Kaya kung i-post ni dito sa pagsistema nga makita ni sa YouTube, inana karon nga sistema,
So doon ay makabasa ana, moingon din unsa din ang wali diya sa Villanueva. Nagwali pagpakunsad sa Espiritu Santo aron pag niya magsuportar sa paglitok sa nagalayang pinulungan. So may ni nga paghatag natong katinawan para nga ang nagsunod sa tong programa nga karon pa nakabati wala maka sunod atong mga nangaging Domingo atong ipabati kanila ang unod sa mao nga gipang sulat diri. Ang nagsulat ani si Brother Danny Mabini. So wala man tay lain tanawa gani do na batay gipang hisgutan diri gawasan tag-iya sa nagkuan dia post dia. Dili po tagatandog sa kuan dia nga wala ta makakuan inana nga sistema pero do na man goy gisulti diri sa gisulti. Unsa may pulos sa atong pagpamatod sa Espiritu Santo kung walaon man o hunungon ang pagsulti sa nagalalayang pinulungan. Unsaon nimo sa pagpamatuod sa pagkadiyos ni Master, ako gikunsaran man ko nga walay nagpandong unsa may sayop ana. Di ba ang Espiritu Santo nga naambit nila may kalainan ba di ay sa among naangkon kung pananglit gibawal na or dili na. Ipapadayon nganong si Master nagpakita magpagpandong sa iyang mga kamot. Duha ka bata nako gipandungan ni Master atol sa pagbunyag sa akong mga bata. O ang akong asawa sa dihang nagsakit, ng akong asawa unsa di ay itong pagpandong ni Master lahi ba sa pagpandong sa panahon sa mga apostoles ug dili man di ay ipadayon. Bisan gani ang kadungan nga ani nga wali sa Villanueva sa paglid ni Macarayo nganong nagwali man sab og kakonsaran sa Espiritu Santo moingon pagpatinga. Unya ang kahingpitan daw nga mubuhat niana ang Espiritu Santo sa panahon karon sa katumanan ni Master. Wala bisag diha lang kutob. Ang pinakaunod sa atong gibalik-balik sa ere kay kini nga sistema. Mahimong masaypan kay ngano man pagka maglantaw ni kay nakapos naman ni. Paglantaw ni siya magpabili ni nga nakatatak ingon anid ay ang programa diha sa Villanueva. Ingon ana nga sistema mo nang gatagan natog katinawan. Unang-una sa panahon sa mga apostoles kung doon na sila'y pagpandong dito, unya kung si Master panahon sa pagbunyag, doon ay pagpandong sa mga kamot. Ang sistema dili man nga gipandungan aron nga makalitok sa nagkalain-laing pinulungan. Aron nga kakonsaran pagpandong nga kana buluhaton sa pagbunyag. Ingon ana nga sistema. Ikaduha, kung doon na may pagtambal ni Master unya napandungan sa kamot, napatungdan sa kamot, dili man ingon nga pagpakunsan na. Ang sistema ana karon nga pagpandong pag-ayo man na sa balatian. Nagdepende sa spiritual healer, butang pananglitan. Unsa ang practice nga pag-abot ana karon, hikapon ba nimo ang iyang lawas? Hikapon ba nimo ang iyang ulo? O imo bang patungdan sa imong kamot ang iyang ulo? Ingon ana nga sistema nagdepende man na tan-awon po nimo og unsa may purpose nganong napandungan na. Kung pagpandong man tungod sa pagbunyag aw na. Sa pagbunyag na, mo na ang rason. Kung pananglitan karon napandungan tungod sa pag-ayo sa pagtambal ana karon o pag-ayo sa balatian, so ang purpose nganong napatungdan sa kamo tungod kay pagtambal man nga buluhaton. So gipangutana na to, may kalainan ba day sa panahon sa mga apostoles? Ang tubag doon ay kalainan. Ngano man? Kung doon naman sila napandungan na to, pagpakunsad man to sa Espiritu Santo, dito kanila aron sila maglitok, ang resulta maglitok sa nagkanilang pinulungan. O doon na kalainan. Ingon ana nga sistema. So bahin po dire nga sa atoa sa Villanueva, ngano man nga nagwali ta bahin sa pagkunsad tungod sa rason. Tungod sa rason nga doon na lantay gipadayag nga buluhaton. Ingon nga nabahin ba? Kung sila nakunsaran sa Espiritu Santo, yatong adlaw sa Pentecostes, tungod kay doon na sila'y dakong buluhaton sa ilang misyon. Una dili kay didto ra kutob, doon na napoy lain na pong hugna sa buluhaton nga sa atong pagpamatod sa Biblia mapamatud-an po nato nga ni apod diri sa PBCM. Ingon ana nga plastada. So kini man kong sistema nganong naingon ani nga ning nahisgutan ang programa dinhi sa Villanueva. Tungod manggod sa hinungdan nga nagwali manggod ta nga adunay bautismo sa Espiritu Santo kalayo mo nang naa sa Lucas 3:16. Unya kinsay mo bautismo ana matud pa ni Juan nga Bautista mao tong mosunod kaniya wa may laing mosunod kaniya diya sa nakasulat sa Juan 1:29 sa King James Version bisan pa sa Catholic Bible
Mao man na siyang gitawag sa King James og kordero nga mosunod ni Juan Bautista. Dito sa Bibliang Katoliko gitawag na siya og nating karnero. So si Kristo mao mosunod kaniya di modo nga ang mo bautismo sa Espiritu Santo kalayo ang atong Ginoong Kristo. Mo nay gisulti ni Juan nga Bautista. So gidrive na to na unsay purpose ana kay nagpamatud mi sa Espiritu Santo pagpangutan-on mi. Karon kay inyong stand na aman sa Espiritu Santo bahin sa bautismo sa Espiritu Santo kalayo unsa may inyong ikasulti. Ang among tubag dili ta makahilabot ana kay ang mo trabaho ana sa pagbautismo ang Dios man. Kay ang mosunod ana gisulti ni Juan Bautista na. Di man na mapanginlabutan nato ang stand na mo. Pero dili na mo trabaho ang pagbautismo kay trabaho man na sa Dios. Uni ang kuana na nga sistema nga naa ang bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Ingon ana nga sistema. Sa to pa atong ginungtan ang Biblia kinsay mo bautismo mo na nga parang wala makahilabot ana mo nang gipadayag lang sa mga ministro sa mingon nga kami nasayod kay kami baya nabe ang stand namo nas pagpamatud sa Espiritu Santo ug pangutan-on mi ana nga sayod sa amo ikasulti. So inana nga sistema so duha ang purpose dili mapanginlabutan na kay trabaho na sa Dios ang pagbautismo sa Espiritu Santo kalayo ngani bisan pa si Juan Bautista gisulti lang niya daan pero dili siya nagbautismo ang bautismo si Kristo. Unya karon ang pangutana nganong naingon ana sistema nga dunay bautismo sa Espiritu Santo kalayo nga ang mubuhat ang atong Ginoong Kristo na po'y purpose nganong among gigamit ang paggamit namo anang sitasa tungod kay kun na may muliteral anang kalayo diha nato ipadayag nga dili na literal nga kalayo ha natanaw na to magkuha ta man ni sa punto karon nga dili literal nga kalayo ang bautismo sa Espiritu Santo kalayo ngano man mao ni kung si Kristo man ang muhimo sa pagbautismo sa Espiritu Santo kalayo, siya gid ang naibalo unsa ang resulta o unsa ang mahitabo ni anang giingon nga bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Nagsaad siya dito sa buhat 1:8 nga magadawat og gahom ang iyang mga apostoles, ang iyang mga tinun-an kung mo kunsad kanila ang Espiritu Santo. Mo nay gikuan ni brother Danny Mabini nga niingon siya nga nagwali man tag pagkunsad sa Espiritu Santo. Gisubay lang namo ba? Gisubay lang namo ang gisulti ni Juan nga Bautista ug ang gisulti sa atong Ginoong Kristo. Yun ana nga sistema. Ang gisulti sa atong Kristo magdawat mo gahom sa dihang mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo. Nganong gisulti na ni Kristo sa matinun-an? Munay among giingon nga sa ilang panahon duna sila'y dakong buluhaton. Mo bitaw na nga mogamit ni Ecclesiastes 1:9, history merely repeats itself. Ingon ana nga sistema. So ang naitabo karon mao ni siya ang sistema nga asa ang dakong buluhaton nganong mudawat sila gawm human mo kunsad ang Espiritu Santo tungod nang naas Lucas 9:2 nga gisugo sila gipatawag niya na pulog duha ka apostoles gihatagag kagahom aron sa pag-ayo sa mga balatian ug sa pagwali sa gingharian. Una nga sistema mo na ingon dako nilang buluhaton unsa ang usa pagwali ug pagpanambal mao na ang ilang buluhaton kanos makunsaran sila sa Espiritu Santo. Diya dayon gamit na mo na ang purpose nga amo bang gipakita nga daan pas panahon pas mga apostolis dunay kalambigitan ang Espiritu Santo pagbuhat nila sa mga milagro o pag-ayo sa mga balatian. Naunsa na ka ang stand sa dapit sa PBCM nga maon na ginagpamatuod. Klaro nga ang pagpamatuod diya dapit sa Espiritu Santo. Mao nang gihatagan na mo na og importansya. Mao nang naas nakasulat sa buhat 2:1 og 4 para pagpamatuod nga dili maliteral nga kalayo ng bautismo diya sa Espiritu Santo kalayo tungod kay naidayag ang kalayo didto sa panahon sa mga apostoles din gisaaran ni Kristo nga makunsaran sila sa Espiritu Santo pagkunsad na nga napuno na sila dili man ingon nga wala hisgutin nila ang kalayo gisgutan man wala nagbulag ang gisulat sa mga apostoles ang buhat sa mga apostoles o ang resulta sa pagkunsad sa Espiritu Santo, wala mo diferensya dito sa gisulti ni Juan nga Bautista. Ngano, naidayag man ang kalayo. Pero sa unsa, sa diha na nga napuno sila sa Espiritu Santo, kanos anay tabo, pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, munang mabasa diya sa buhat 2:1 og 4. Nga sa nagkatigom sila sa kadapit, may biabot nga dahonog gikan sa langit, huro sa makusog nga hangin, ug diay may pakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa matag usa kanila ug sila napuno sa Espiritu Santo. Pag ingog literalon ba na ang kanang kun naay mo literal ana, palpak ngano man tungod kay mato pa daw dila nga daw kalayo. Dili literal. Ingon ana nga sistema.
Sagya nga ni kunsad ng Espiritu Santo na puno sila. Imbes nga kato gahom ang gipadayag sa atong Ginoong Kristo, daw dila nga daw kalayo. O mao to siya nga nagkahulugan ang katong kalayo, daw dila nga daw kalayo, nagkahulugan og gahom nga mao tong gisaad sa atong Ginoong Kristo. Madawat ninyo ning gahoma pag mo kunsad ang Espiritu Santo. Para sa unsa? Sa inyong buluhaton, magwali og mag-ayo sa mga balatian. Mo na ang ilang giingon namo diri ilang buluhaton nga among giisgutan din sa ire. Ingon ana nga sistema, wala mi nagwali. Ingon nga pagkunsad sa Espiritu Santo nga kana sila maglitok sa nagkalain-laing pinulungan. Kay kana manggod nga naa napuno sila sa Espiritu Santo, naa man gis bersikulo 4. Gisunod na po, gisunod sa maong bersikulo 4 nga og sila nisugod sa pagsultis nagkalain-laing pinulungan. Mao man na siya nga sistema. Pero kutob ra media wala gyud to mugawas. Nga doon namin nagigamit na muna aron nga gipamugatan ang paglitok sa nagkalain-laing pinulungan. Klaro, mao man na siya. Klaro na. Ingon ana mao na siya ang among gihatagag katinawan. Unya, dito na dayon sila nagsugod og sa ilang buluhaton nga pag-ayo nas mga balatian na idayag na dayon ang mga milagro sa ilang kamot nga ang Dios mo nagbuhat ni ana. Unsay prueba na Brad Jiggy? Ang prueba niya na Brad Macarayo ato lang basahan sa mga buhat kapitulo 5 bersikulo 12. Og pinaagi sa kamot sa mga apostoles daghan ang mga ilanan og mga kahibulungan nga nangahimo sa atubangan sa katawhan ug silang tanan didto magtiguman sa portiko ni Salomon. Oh, busa diha na dayon nagsugod nga ang Dios nagbuhat ng dagkong mga milagro pinaagi sa kamot sa mga apostoles. Human napuno sila sa Espiritu Santo. Sa nakasulat pag-abot niya tong adlaw sa Pentecostes. Ingon ana nga sistema. Karon, dito na dayon ni pahayag ni sa Apostol Pablo nga ang ilang pagwali dili kay sa wali lang. Naa na dayon nagnunot ang gahom sa Dios. Unsay prueba ni ana Brad Romy? Ato lang basahon Brad Macarayo kining nakasulat sa unang Korinto kapitulo 2. Bersikulo 4 hangtod 5. Sige. Sa kapitulo 2 sa unang Korinto. Ingon ini ang pamayag. Ug ang akong pagsulti ug ang akong pagwali dili pinaagi sa makabibihag nga kaigmat sa mga pulong kundili pinaagi sa pagpadayag sa espiritu ug sa gahom aron ang inyong pagtuo magasukad dili diha sa kaalam sa mga tao kundili diha sa gahom sa Dios. Bosa mao na ang gipadayag ni Pablo. Nagbulag ba dito sa Lucas 9:1 ug 2? Og ang buhat 1:8? Wala. Mudawat sila gahom pagmukunsa sa Espiritu Santo tungod sa pagwali ug tungod sa buluhaton. Nag-uban gyapon. Ang pagwali ni Pablo dili kay kutob raswali. Dunay nagnunot nga gahom kay mao ang pinanugda na ang gahom sa Dios sa mga tawo nga nagtuo sa Dios. Ingon ana nga sistema. Munay iniesplikaran ni apostol nga si Pablo. Mao na siya nga naidayag. Wala mi nga nagwali ug naggamit miya ng buhat 2:4 aron nga pamugatan ang paglitok sa nagkalain-laing pinulungan. Ana ra nga sistema kay nahitabo lang tong paglitok nila sa pinulungan, nagkalain pinulungan ni atong adlaw Pentecostes didto sa Jerusalem kay naa man nas bersikulo 5 sa kapitulo 2 sa buhat. Sa Jerusalem ang nadawat nila. Unya pag abot sa bersikulo 13 ana naglitok sila sa nagkalain-lain nga mga lingwahe, sa nagkalain-lain nga mga dapit nga mao nang gisulat diya sa bersikulo 6 hangtod 13. Pag-abot sa bersikulo 10, 9 ug 10, naa diha nga og sila naglitok sa nagkalain pinulungan nga katong giingon dayon nga ug nagsaysay kanila bahin sa kahibulungang mga buhat sa Dios. Kutob sa mga tawo nga ilang ikaatubang para nga makasabot ang ilang giatubang ug explikaran bahin sa kahibulungang buhat sa Dios kay maoy ilang misyon niadtong panahona ang pag-ayos balatian kung di ka kasabot sa mga sinultihan sa mga apostoles. Gitagaan sila adtong panahona para nga sila makalitok, para makasabot nga ang ilang explikaran masabtan nila sibo pod sa ilang gikaatubang nga mga kuan nato. Pero sa gikasulti gay nila sa bersikulo 12 ug 13. Ingon gani sila kini mga tawhana nagsalimuang. Gignan pa man gani sila nagsalimuang. Ngano man tungod kay naamay wala kasabot. Yun ang nagkasistema unya nga naglitok sa nila anang mga pulunga. Nanang kalibog gani nila diha. Busa sa paglitok pa lang gani sa nagkani pinulungan, doon na ang kalibog. Ingon ana nga sistema, naa sa buhat 2 bersikulo 5 hangtod 13, naa na diha. Ngani
Ang paglitok sa nagkalain mga pinulungan, ilahana na, dili kay paras magtotoo, kung dili sa dili magtotoo. O, ako lay basa, pabor ko na. Niya sa nakasulat sa unang Korinto 14, versikulo 21-22. Gingos nakasulat sa balaang kasulatan. O, unsay gisulti? Gingon, sa kasuguan, kini nahisula, pinaagi sa mga taong lain og mga dila, og pinaagi sa mga ngabil, sa mga langyaw. Ako nagasulti ngadto niining mga tawhana, apan bisan pa niini, dili gihapon sila, magapatalinghog kanako, nagaingon ang Ginoo. O na, sa ingon ni ana na gani, bisan pagani og naglitok sa mga sinultian sa mga langya og laig mga dila, bisan pa ni anak nakadungog sila, dili gihapon siya tuuhan. Giano man, bersikulo 2, sa ingon ni ana, ang pagsultig mga dila ilhanan di ay dili alang sa mga magtotoo, kun dili sa mga dili magtotoo. O mo na, ang pagsultis na kanyang pilungan dili manggani ilhanan dito sa magtotoo sa mga dili magtotoo. Samtang ang paghimog propesya ilhanan dili alang sa mga dili magtotoo, kundili alang sa mga magtotoo. O na, sa nakasulat sa Biblia, iyan naman ang alang sa magtotoo ang paghimog propesya. Pero ang alang sa dili magtotoo, ang paglitok sa nagkalalaing mga pinulungan. Ang tenor sa sinultian ni Apostol Pablo, wala pa mugati niya ang paglitok sa nagkalain-laing mga pinulungan. Ingon ana nga sistema. Ngani dunay gisulti si Apostol nga si Pablo, nga bisan pag muadto siya sa iyang atubangon, unya maglitok sa nagkalain-lain siya pinulungan. Gideclare ganit niyang walay makuha. Unsay prueba ni anak Brad Jezreel kung atong basahon ang nakasulat sa Biblia. Niya itong basahan, Brad Makadayo, diri sa nakasulat sa Biblia ang Katoliko. Sa unang Korinto, Kapitulo 14, versikulo 6, giingon, busa, kung muanha ako kaninyo, mga igsoon, ug magsultig laing mga pinulungan, unsa may inyong makuha kanako? Wala gayud. Gawas kon magsulti ako, kamatuoran, gikan sa Dios o kahibalo, o mga dinasig nga mensahe, o pagtulunan. O, busa, ingon ana nga sistema. O sama inyong makuha, ug muanha ko ninyo maglitok kung sa nagkalaing mga pinulungan o sinultihan. Ingon din sa Apostol Pablo, wala. O sa ato pa, walay makuha. Ingon ana nga sistema. Sa tenor sa sinultian ni Apostol Pablo, sila baya maoy original. Sila baya maoy mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Tanawa ang tenor sa sinultian ni Pablo. Ngani, kung padak-on ang pagsultis na nagkalaing mga pinulungan, pag-abot sa mga apostolis nga may original ana, ilang gipagamay. Mas gipadako pa ang paghimog propesya kay alang man tos magtotoo. Ang paglitok sa nagkalaing mga pinulungan dili alang sa magtotoo, para lang na ngadto sa mga dili magtotoo mo nang para nila gipagamay. Gipadako ang propesya unsay prueba ni anak Brad Lloyd. Ano ang prueba, Brad Makarayo? Atong basahon nakasulat sa unang Korinto, Kapitulo 14, versikulo 5, nag-ingon, buot ko nga kamong tanan magasultig mga dila, apan labaw pa niini nga unta kamo mamahimog propesya. Ang mamahimog propesya labi pang dako kay kaniya nga nagasultig mga dila, gawas kung adunay magahubad sa kahulugan niini aron ang iglesia mapaligon. O na, para mapaligon mo na siya nakasulat sa balaang kasulatan na mas dako pa ang propesya. Mas gipagamay niya. Labaw pa ang propesya kaysa paglitok sa nagkalain-laing pinulungan. Mo na'y prinsipyo sa original nga mga apostoles. Unya adto man gid ta maminaw nila. Kay musugot ang sa dili og wala na buhatas mga apostoles og wala na nila isulat hanaw bag na ay mo pamatuod karo nga dunay paglitok sa nagkalain pinulungan. Gibase man as Biblia. O ingon ana nga sistema. Ngani si apostol nga si Pablo bisan pa ingon ana ang tenor sa iyang sinultihan. Kung si Pablo ang iyang atensyon sa pagpamugat sa pagsultis ng kalaing mga pinulungan, dili na mao'y mugawas ni Pablo nga pagamyon hinuon niya ang paglitok sa nagkalaing pinulungan nga naman. Dili na maiwit, dili na mabintahaan si Apostol Pablo sa paglitok sa nagkalaing pinulungan. Kung moingong kalag napulo, kalibo ka mga pinulungan, gideclare ni Pablo nga naa. Pero ang question, di man gani siya maiwit sa pagsultis ng kalaing mga pinulungan. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy nga tenor sa sinultian ni Apostol Pablo. Ato lang basahon, Brad Makayo, sa unang Korinto, Kapitulo 14, versikulo 18, paingon sa 19. Nagapasalamat ako sa Dios nga ako makamaong musultig mga dila, labaw pagani kaninyong tanan. Bos kadiot. Oh, nagpasalamat siya. Nga matod pa na niya sa versikulo 18 sa Kapitulo 14 sa unang Korinto, nagpasalamat ko nga makamao kong musultig mga dila, labaw pa kaninyong tanan. Mabintahaan ba siya? Ang tubag dili. Pero tanawa gani og unsa iyang gisulti.
nga sa paglitok na sa nagkalaing mga pinulungan, pila lang kalugas ang iyang ang iya ganing gibuhian gani, tanawa diya, atubangan diya sa mga kaigsuunan o sa iyang ikaatubang. Unsay prohibaan na, Brad Jiggy? Padayonon ta, Brad Makarayo. Ngani sa sulod sa iglesia, palabihon ko nga magsulti ako og 5 ka mga pulong nga inubanan sa akong pamuot aron tuluan ko usab ang uban. Kaysa paglitok og napulo kalibo ka mga pulong pinaagi sa pagsultig mga dila. Oh, sa tenor sa sinultian ni Apostol nga si Pablo gideclare nga matod pa sa sulod sa iglesia palabihon ko pa nga maglitok ko 5 lang ka pulong kaysa paglitok sa napulo kalibo ka mga panultihon o mga pinulungan. Ingon ana nga sistema asa sa sulod sa iglesia. Kay ngano man ang ilhanan sa sulod sa iglesia mao man to ang propesya. Pero ang ilhanan sa mga dili magtotoo nga atubangon aron sila misyonan, aron sila pasabton, aron sila makabig. Mao tong kun unsay ila sinultihan, maapas nila dito ang pagsultis na kalain-laing pinulungan. Ingon ana nga sistema para makasabot sa madali. Mudawat ba sila dili? Mao tong niingon sa Apostol Pablo, bisan pa sila nakadungog ako, naglitok sa sa sinultihan sa lain nga mga dila og mga langyaw. Di gyapon sila mutuo. Busa bisan pag ang gikaatubang niya giapas sa mga apostoles ang ilang sinultihan para masabtan, makasabot nga mao ni magkasinabot sila. Didto ang diferensya na pod sa pagtuo. Kay bisan pag nakadungog nga nagsultis na kailangan pinulungan kahibalo ang mga apostoles, di man gyapon mudawat. Ingon ana nga sistema sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Niingon dayon siya sa sulod sa iglesia palabihon ko pang maglitok ko sa 5 lang ka pulong kaysa paglitok sa napulo kalibo ka mga pinulungan. O na, tinaw, nga wala pa mugati ang paglitok sa naglang pinulungan. Dihang bahina, pos pud may mugamit na gani media sa sa buhat, 2:1 og 4, pag-abot nga nagsulti sa naglang pinulungan, wala na may ikadugang anak. Ngano? Di na mistil dungagan. Kay nahibalumig unsay dulngan. Ug unsay dulngan anak, nganong wala pa mugati sa mga orihinal, kay nasayod man sila. Nga kana, gibuhat lang na aron magkasinabot sila sa mga tagadili ilahang sinultihan nga ilang giisplikaran ingon ana nga sistema. Pero kadto nga hiya sa pagsulti sa nagkalaing pinulungan nga ilang gibuhat kadtoy muhunong ra o walaon ra, wagtangon ra o tapuson ra. Ato nang sulti ang mga kaulugan atong tagsa-tagsaon na unang hugna nga wala pa mong ating Pablo kay nasayod siya nga kana mawala, mahunong, wagtangon, mahanaw, matapos. Maura man na pagkasulti para nga makakuan nang nagkalain-lain nato nga gipangsulti nga kuan para mapamatud-an. Mubasa mi og nagkalain-lain pud nga mga translasyon sa Biblia. Brad Romy, tanaw nato nga naagyon sa balaang kasulatan nga kana nasayod ang mga orihinal nga kana mawala o mahunong ra gyud na. Ato lang pagkabasahon, Brad Makarayo, kini ka sulat di sa unang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 8, nagaingon din ang gugma wala gayoy pagkatapos, apan kung aduna may mga paghimo propesya, kini igahiklin raw niya. Kung aduna may pagsultig mga dila, kini pagahunungon raw niya. Kung aduna may kahibalo, kini igahiklin raw niya. O bosa, kung doon na may kahibalo, ihiklin ra. Kung mahibalo silang nagpagsultis na kilay mga pinulungan, ihiklin ra na. O niya, ang pagsultig mga dila, pagahunungon. O na. O niya, sa laing translation, giunsa na po na, kaysa gibasa sa King James Version, giingon pagahunungon o ihiklin. Sa ubang translation, giunsa na po na pagsulti sa Biblia, Brad Jisrael. Pagkatapuso na po na, Brad Makarayo, diri sa ang pulong sa Dios sa maura gyapon nga sitas gingon. May katapusan ang pagsugilon sa pulong sa Dios ug pagsultig mga pinulungan nga wala matun-i. Ug ang kahibalo apan ang gugma wala gay katapusan. Sumala sa tong nabasa, Brad Makarayo. O busa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga gitinaw nga giingon diha sa nakasulat sa Biblia ang pagsulti sa pinulungan nga wala matun-i, May katapusan. may katapusan. O sa nakasulat nga uban nga translation giunsa na po na pagsulti, Brad Lloyd? Ato karong basahon, Brad Makarayo, diri sa New World Translation. Kaya mo rin po niya sitas. Mo kaning nga ingon. Ang gugma dili gayud mapakyas apan kung aduna may mga gasa sa pagpanagna kini sila wag tangon ra.
Kung aduna may pagsultig lain-laing mga pinulungan, kini sila muhunong kung aduna may kahibalo, kini wag tangon ra. Busa sa nakasulat sa Biblia matapos sa gibasa ni Brother Israel sa ang pulong sa Dios. Unya sa King James Version, pagahunungon ra. Diya sa gibasa ni Brother Lloyd, yun sa pagsulti. Wag tangon ra, Wag Brad Makarayo. tangon. Pagahunungon ra, matapos, wag tangon. Sa uban pod nga mga translasyon, yun sa pagsulti na Brad Jiggy. Ato lang basahon ang pulong sa Dios, Brad Makarayo, sa unang Korinto. Ang buhing pulong. Ang buhing pulong. Sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 8. Ikama dayon sa Jis, Brad Jiggy. Oh, Brad Makarayo. Ang tanang pinasahing hiyas nga gihatag sa Dios kanato may katapusan, apan ang gugma magpadayon hangtod sa kahangturan. Moabot ang adlaw nga ang propesiya pagsultig laing pinulungan ug ang pinasahing kahibalo ug kahibalo nahibaluan karon bisan pa kahibalo mahanaw sa Jis. Apan higayon nga moabot na ang pagkahingpit ang pagka dili hingpit niining mga gasa o hiyas nga dili hingpit matapos o mawala na. Sa ato pa giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan nga giingon nga ang kato moabot ang adlaw nga ang propesya pagsultis nagkalalayong pinulungan pinasahing kahibalo mahanaw. Unya pagka moabot ng hingpit sa Jis giingon apan sa higayon nga moabot na ang pagkahingpit ang pagkakinahanglan niining mga gasa sa hiyas nga dili hingpit matapos ug mawala na. Sa ato pa mahanaw matapos ug mawala na. Pagahunungon ra mawagtang sa nakasulat sa Biblia kano sa pag-abot sa adlaw. Mao man na dunay adlaw nga moabot nga mahuman pod ang pagsultis nagkalain-laing mga pinulungan. Ingon ana nga sistema na karon giun sa pagsulti asa pa sa Hiligaynon sa Bibliang Katoliko sa Hiligaynon 13:8 hangtod bersikulo 10 aggugma wala sing katapusan ang hiyas sa pagwali sang pulong sang Dios umalagi ang mga hiyas sa paghambal sa iban nga mga hambal magauntat sa ato pa magaundang hunong ang paghambal sa iban nga mga hambal sa giyon dayon kag ang kahibalo may katapusan no ibi kay ang aton nga hiyas kay ang aton mga hiyas sa paghibalo kag sa pagwali sang pulong sang Dios indi pa himpit pero kon ang himpit mag-abot andi himpit magataliwan silin ni apostol nga si Pablo ang hiyas nga gihatag nga ginbugay sang Dios ang ila indi pa himpit islan pa sa unsa man sa hingpit nga unsa man pulong unsa man na nga sistema pero kung ang hingpit mag-abot ang di hingpit magtaliwan sa ato pa mawala mahanaw ingon ana nga sistema so ang hiyas sa pagsulti o paghambal sa iban nga mga hambal mauntat magaundang sa ato pa naa unya pag-abot na sa hingpit magataliwan mawala sa unsang paagi unsa man tong pulong nga ginbugay sang Dios sa ila sa nakasulat sa Roma 10:17 sa Bibliang Katoliko mao lang gyapon nga sitas unya sa Biblia lang gyapon nga translation ni nga Hiligaynon giingon sa pagpahayag sa nakasulat gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pagwali sang pulong sa Dios nagaabot paagi na hanungod kay Kristo mao bitay hinungdan Brad Dani nga bisan pa gani o tanawa gani ngano nga ang stand nato wala ta sa wali sa dapit sa atong Ginoong Kristo kay nasayod ta nga mawala unya daw bi karon kay padayon kung padayonon man di apil ang pagwali sa atong Ginoong Kristo padayon ngano man nga naaman ta sa stand sa dapit sa Espiritu Santo kay mawala man guna mo man ang giingon nga dili hingpit dabi kay nakarga naman ang pagsultis nagkalaing mga pinulungan si kinsa man tang mo padayon ana ang Biblia nag-ingon nga mawala ang pagwali ang paglitok sa mga pinulungan pagahunungon matapos may katapusan mawala og matapos og mawala na ingon ana nga sistema Biblia ang nag-ingon kinsa man day labaw Biblia o kita kung nangasayop man ang mga tao nga nagamit niya ng sitas og nagbasa nga ang paglitok sa nagalay mga pinulungan mawala ang labaw na sayop ana unang-una si Apostol Pablo ang original
nga maoy dili mabintahaan o dili maiwit sa paglitok sa nagay mapidulungan. Pero gideclare niya nga kana mawala na. Sa ato pa, sipyat siya sa pag-declare niya. Sipyat sa pag-declare. Unya, sipyat po ning Biblia, kay mao may gibasa na to. Kung nasayop mi, nga among gibasa nga mawala ang pagwalis na kayo mapinulungan, so nasayop ang Biblia. Unsay pulos, anak, gilangkat na unta na. Kay maura manggapon, nagbasa-basa ta na ang sitas unang Korinto 3:9, wa man ay pulos, contradict man na sa original nga naglitok sa nagayang pinulungan. Unsa man nga sila mismo original, sila may ni-declare ana. Oh, ingon ana nga sistema. So igo lang may nagbasa. Ingon ana nga sistema nga naglatid diya sa balaang kasulatan. Oh, ingon ana nga sistema. Now, bisan pa ang pagpandong bisa katong buluhaton ganilan sa panahon sa mga apostoles, magpandong man para makunsaran ug unsa man diha maglitok sa nagkalain-laing mga pinulungan. Munay giingon nga gideclare nila apil pod nga kana mawala. Unsay prueba ni ana kun atong basahon Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Makarayo? Atong basahon nakasulat diri sa Hebreanon Kapitulo 6, versikulo 1, lapos na ngadto sa 2, nagingon, busa, biyan ta na ang nahiunang mga tuluhan, may tungod kang Kristo, ug maragsuwag kita ngadto sa pagkahamtong, sa dili sa pagkahimutang pag-usab, sa sukaranan sa pagkahinulsol, gikan sa mga sa patay, nga mga binuhatan, ug sa pagtuo ngadto sa Dios. 2. Ug sa pagtulunan, may tungod sa mga bautismo, ug sa pagpandong pinaagi sa mga kamot. Bisag diha lang kutob, mao na apil ang pagpandong sa mga kamot ingon ana nga sistema. Mao na doon na may paghisgot nimo Brother Danny Mabini. Ingon ana raman nga sistema. Ako una nimo gisgutan sa Facebook. Wala ba ako naghisgot ba sa ngalan baya nimo primero? Ha? Ikaw man maoy naghisgot nako diha nga nabasa ko sa Facebook. Tanawa gani og doon na ba ko'y mga counter ninyo diha? Dili nako batasan nga mag-counter ko diha sa Facebook. Kay dili ginako kinatanawa gani diha og doon na ba ko'y mga gipang post diha? Doon na ba ko'y gipang kuan gipang buhian sa Facebook? Dili ko na batasan. Kay dili ko ga entertain ana. Gusto ko harap-harapan. Kana bang harap-harapan ba nga? Mupadayag kas ako Wala may labot physical na to. Sa ato kuan nga gamiton ang kamot og tel. Wala labot na. Kay ngano man naibalo man gid mo sukad pa sa una. Ang mga ministro sa PBCM gimatuto ni Master Biblia ang gamiton ug doon na mami atubangon ang atubangon ana mauna ang kasulatan among gamiton. Ingon ana nga sistema. Kay diha nakasandig ang pagturon matinawan ta. Ingon ana ang prinsipyo sa PBCM nga mga ministro. Way labot ang pisikal. Ingon ana nga sistema. Rason nga naa gibuhian tanawa gani. Di ba ang pagisgot nimo sa ako ngalan diri sa Villanueva, nagisgot ka gigamit nako ang pagpakunsad. Biblia man ang imong gisgutan. Ang pagpakunsat, asa man day mabasa, di ba nas Biblia? Naba din nas lawas na to nga man. Nigawas lang sa akong baba, ang mga pagsubay ana, o paghisgot sa imong ngalan, kay unang nigawas sa Facebook, ang akong ngalan, gipasa ni Reverend diri sa kuha. So wala ko ilaing dimensyon. Ikaw lang. Mabitaw nga, sa diha nga kwanto, kung kinsa ang naghisgot o kinsa ang nagmensyon ako, siya akong hisgutan. Kay gisgutan man pug ko, para mahatagag katinawan, unsay kahulugan, nganong nagamit ko buhat 2:1 ug 4. Nganong nagamit ko og buhat 1:8. Dili sa paglitok sa nagkanang mga pinulungan kay nasayod mi kana mawala. I hope nga imong nasabtan. Ang atoa ingon ani, kun kamo naaman sa mata nga naa diha nga nagpadayag mo, kung nagtuo mo nga husto na, ay go, padayon mo. Sa inyo, naatay freedom. Nalatid sa Philippine Constitution, sa Bill of Rights Article 3, Section 4 ug Section 5, ayaw naghisguti. Ang kuano kung sa wala man ta mahibalo unsay prinsipyo pa di ay nganong nagamit ko ana. Oh, musa gipadayag na ko na sa ere. Walay konsensya nga makuha na una ko nga nakuan diha kay ngano man nganong hisgutan ko. Ano na hisgutan ang programa sa Villanueva. Nga dili man na nagwalit ang nagtapik ana tungod kay para pagsultis nagkalay mapinulungan. Gitin-aw lang namo diri sa ere. Oh, tanawa gani sukad nga nakabasa ko ni counter ba ko sa Facebook? Wala man gani ko'y gibutang diha sa ako sa Facebook kani nga naa ako diha ang akong gipangkuha bisag usa na lang ka words nga naa diha. Usa ka word nga naa diha o mga words nga gibutang nako diha. Diha sa Facebook wala. Kay di ko gakuha sukad pa sa una. Dili ko gakuha kay gahasulan ko. Mo pay napatay mga buluhaton. Mukuan pagitaan na sig type may itong pas kay mo type diha di na ako nakuha na wala di ko gahatag import kuha na
Ang ako kana gyud na klaro-klaro nga naa diha sa ire kay naanad ta 17 pa atong edad sa buluhaton nga pagwali. Ingon ana nga sistema. Nag-abot na lang ta karon og 48 ang atong edad. 49 ang atong edad. Batasan ako nga naa sa Biblia ang akong prinsipyo baruganan. Kay mao na ang gimatuto ni Master diri sa mga ministro sa PBCM. Ingon ana nga sistema. So ang atoa mao ni sila nasayod pod nga katong paglitok nila sa nagkalain-laing pinulungan og ang mga hiyas nga naa kanila nganong giingon to nga dili hingpit tungod kay katong ila pong pagdawat sa Espiritu Santo sa espiritual nga pagdawat sa pagkunsad nila niadtong adlaw sa Pentecostes kadto pay patinga partial o installment unsay prueba nga partial rang projege or sa ubang translation na pod installment o kato pasiuna. Ato lang basahon ang 2 Korinto kapitulo 1 bersikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo og naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Sa to pa patinga og kung ato pong basahon sa laing translation Brad Makarayo sa Dabok, ato lang basahon ang Dabok sa 2 Corinthians chapter 1 verse 22. He has put his brand upon us, his mark ownership, and given us his Holy Spirit in our hearts as guarantee that we belong to him. As the first installment of all that he is going to give us. Sa to pa siya nagpatik sa iyang marka dinhi kanato, marka sa iyang panag-iya ug naghatag kanato sa iyang espiritu dinhi sa sulod sa atong mga kasing-kasing nga maoy pagpasalig nga sakop kita niya ug nga pasiuna lamang kini sa iyang igahatag kanato. Sa to pa katong giingon nga patinga ug sa laing translation pa gitawag siya first installment o pasiuna. Oh, pasiuna. First installment, pasiuna. Patinga, partial, giunahan, anara nga sistema. Oh. So, dili pa to kahingpitan. Ingon ana nga sistema. Dabi kay sa pag-declare nga dili pa hingpit. Giwala naman pod hinuon gyud ang paglitok sa nagang mga pilungan. Unsa may atong mahimo ana? Nakinsa man di asa man ta naminaw sa nagpadayon karon og didto sa may original nga nag-ingon nga mawala. Munang pasensya na lang gyud ta. Sa mga ministro sa PBCM ang prinsipyo nakasandig sa Biblia. Biblia nag-ingon nga kana mawala sumoy gituman. Ug maupod na ang gipasunod ni Master. Tanawa si Master kung sa ang iyang prinsipyo. Kung kana padayon man ang paglitok sa nagpilungan, nganong ibutang man sa balaod sa misyon? Nga isandig ang atong pagtuo sa Biblia, nga ang Biblia nga atong sandigan sa atong pagtuo, mudiklir man ang Biblia nga umawala na, muhunong na, undang na ang pagsulti sa nagkalaing mga pinulungan. Nganong ipasandig man ni Master diha? Asa naman ang mahimutang ang mga sinugo ni Master, mga ministro, ug ang mga misyonaryo ug mga misyonarya. Nga isandig man diha, human nga ang gisandigan ang Biblia. Muingon ta ang mga ministro ug mga misyonarya, wala namang paglitok sa mga pinulungan. Unya ang Biblia gisandigan ingog padayon di ay kay way mabasa nga mawala ang paglitok sa mga pinulungan. Dabi kay do na may mabasa. Daghamang translisyon. Munang wala tay mahimo. Musugot man tag sa dili, ang kabubuton sa Dios may matuman. Ang kabubuton ni Master mo ay matuman. Kanato nga mga PBCM, kay giilaman si Master nga Dios nga Espiritu Santo. Unya kay si Master ipasandig man sa Biblia, dabi kay ang Biblia pag-abot nga sandiganan sa itong pagtuo, midiklir man nga mawala. Unsa may atong mahimo ana nga nag-uban man ang prinsipyo ni Master ug ang Biblia. I hope nga nasabtan ang among gipasabot. Yun ana nga sistema. Wala mi gidala na mo ni si Ere ingon nga naadya nga masakitan ang atong pisikal nga lawas. Wala. Ang atoa lamang gihatagan lang namog katinawan. Mawala ba o magpadayon ba? Kung bisan pag gideklar sa Biblia nga mawala og nagtuotang padayon, go. Ngano man, nalatid sa Philippine Constitution lagi sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5, dunay freedom of speech, dunay freedom of religion, dunay kay libertad. Mubulag ba ang imong sinultihan sa Biblia nga mawala niingon ang Biblia ug ikaw pud nga nagbasa moingon ka na adi ni tinuod kay ang pagsulti sa nagkalang pilungan mao gini tinuod. O imo nang katungod. Katungod na sa mga naglitok sa nagkalang mga pinulungan. Wala tay mahimo ana. Pero kung ang Biblia atong sundon, ang mahusto ang katugyon nga wa na maglitok sa nagkalang mga pinulungan. Ingon ana ara nga sistema. Mao na nga sa nakasulat sa balaang kasulatan, katong giingon nga
pasiuna, doon na pa'y musunod. Asa na, mo nang gikahusaan sa amahan, nga ipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan. Asa dapit, Brad Jisrael, nga doon nagkahiusa ang amahan o sa anak diha na sa Espiritu Santo. Atong basahon Brad Makarayo diri sa Biblia sa Kristohanong katilingban, giingon diri sa Mateo kapitulo 6 siyang putnot giingon diri buot mohatag ang amahan siyang kabalaan ug kalipay sa iyang mga anak. Buot siya nga mubugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusa taniya sama nga ang amahan ug ang anak nahiusa sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, Brad Lloyd, atong tanawon. Sa nakasulat sa balaang kasulatan. Tanawon na to. Unsa ang plastada nga nakasulat sa balaang kasulatan? Asa ang pruiba nga naghiusa ang amahan diha sa anak ug espiritu o diha sa Espiritu Santo? Nahiusa ang amahan ug anak diha sa Espiritu Santo. Sa kayusahan mauna nga ipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan aron nga mga katawhan katudloan sa Espiritu Santo kay siya na ang Espiritu Santo mo'y mupuli ni Kristo og maoy mo lugar nga magtudlo sa iyang katawhan. Naabay pruiba na, Brad Lloyd? Na pruiba, Brad Makarayo. Atong basahon ang pulong sa Dios diri sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25. Ingon. Kining mga butanga, ginasulti ko ng daan kaninyo, samtang kauban pa ninyo ako. Apan kung magagikan ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, maong ipadala sa amahan, puli ka nako. Siya ang magkatudlo kaninyo sa tanan ng mga butang, ug magapahindom kaninyo sa tanan nga akong gigaingon kaninyo. Busa mauna nga ang Espiritu Santo, naghiusa ang amahan ug ang anak, ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan, pulis atong Ginoong Kristo aron ang mga tao katudluan. Sa unsa? Sa kining gitawag og Espiritu Santo nga mauto nga ang tao magbag-o na dayon sa pag-alaga diha sa Espiritu Santo. Unsay pruiba ni ana? Duha ka translation basahon nato, Brad Jiggy, nga doon nagipag-bag-o diha sa Espiritu. Ato lang basahon ang mga taga Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Apan kini alang sa kamatayon Sa Roma City 6, apan gipagawas. apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan nga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalim sa karaang sinulat nga kalagdaan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, sa nakasulat sa Biblia, unsay gisulti nga naa kay giingon sa balaang kasulatan nga dunay pagbag-o diha sa espiritu pag kinabuhi sa pag-alagad. Dunay gipahigawasan. Nasayod na taana asa dapita. Mao na tong giingos nakasulat sa balaang kasulatan nga dili pahingpit ug mawala mao to ang ilang mga hiya sa buluhaton nila. Mapagwali man o gingon man paglitok sa nagkalay mga pinulungan wala na. Dunay pagbag-o sa pag-alagad diya sa espiritu unsa matanga sa espiritu, Brad Lloyd. Kung atong basahon nakasulat sa balang kasulatan sa gibasa ni Brad Jiggy, King James version man basahon sa ubang translation sa maulang gyapon nga sitas Roma City 6 giyon sa pagsulti na. Roma City 6. Sige. Aniya, Brad Makarayo, atong basahon ang pulong sa Dios sa mao nga sitas. Apan karon tungod sa atong pagkahiyusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, klaro nga resulta na sa pagsunod sa bag-ong pagkinabuhi, pag-alagad diha sa Espiritu Santo. Mao nang gikayusahan sa amahan nga ipadala ang Espiritu Santo pulis atong Ginoong Kristo diri sa kalibutan para nga ang tao magkapangalagad sa Espiritu Santo ug mailalom ka sa pag-alagad diha sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Tin-aw, gipadala sa amahan ang Espiritu Santo puli kang Kristo, puli sa diri ipapuli sa kalibutan aron ang tao katudloan. Mangunay na mismo ba ang Espiritu Santo sa pagtudlo sa iyang mga alagad? Ug bisan pa gipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan ug naapo dayon diha nga bisan pa ang pag-ampo naa na ang mga alagad sa Espiritu Santo. Simpre ang pag-ampo naa sa Espiritu Santo. So doon na bagi pag-ampo, Brad Romy, diha sa Espiritu Santo nga ipahinungod, Brad Romy, naa ba gyud mabasa litra por litra? Doon na gyud, Brad Makarayo.
Ato lang pagkabasahon kini nakasulat sa Judas sa iyang kapitulo 1, bersikulo 20. Apan kamo, mga hinigugma, kinahanglan managtubo kamo diha sa inyong balaan uyamot, nga tinuhuan pagampo kamo diha sa Espiritu Santo. Oh, diha magampo sa Espiritu Santo. Pag-alagad diha sa Espiritu Santo, pag-ampo diha sa Espiritu Santo. So wala masayop. Kung doon na may pag-ampo, doon na tay freedom. Muna giingon nga kung ang PBCM nangalagad man diha dapit sa Espiritu Santo, ug doon na may pag-ila diha kang master, wala ta mag-topic pa karon kung unsa pa ang kuan diha nga ato ang gipadayag, ang ato lang gipadayag na nato kung kinsa ang giila sa PBCM nga Espiritu Santo. Kung suportahan pa nato mga sitas, daghan pa o kuwang na dayon ang atong oras, daghan ang mga sitas ang atong mga gamit ni ana. Ingon nga sistema, basta sa pag-ila diha kag master, Espiritu Santo nga maoy gila sa dapit sa PBCM og diha napahinungod sa dapit sa Espiritu Santo ang pag-ampo og sa pag-ila sa PBCM naa sa magtutudlo. Pero dili nato masuportahan pa sa sitas kapag kakaron tungod sa mga oras o sa oras nga apiki. Ingon ana nga sistema. Busa ang Espiritu Santo pod mailalom ka sa pagtudlo sa Espiritu Santo ug mapahinumdom ang Espiritu Santo sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Unsa man ang gisulti sa atong Ginoong Kristo di ay Brad Israel kung atong basahon nakasulat sa Biblia. Ni atong basahon diri Brad Makarayo diri sa nakasulat sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21, kay unya maabot ang dakong kasakitan nga ingon sa wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon og dili na gayud mahitabo pa. Busa muni giingon nga dunay dakong kasakitan. Kung doon na may dakong kasakitan, Brad Rome, gipadala dayon ang Espiritu Santo diri sa kalibutan para ang tao matudluan ug unsay angay buhaton. Kung doon na may dakong kasakitan, doon na po'y lutsanan nga gihatag ang Dios ni ana. Sa unsang makalingkawas ang tao ni anang dakong kasakitan, Brad Rome? Mo atong paglawom Brad Makarayo nga muabot ang timbre sa Espiritu Santo ngari kanato Brad Makarayo. Atong pagbasahon din sa nakasulat sa Episo sa iyang kapitulo 4 bersikulo 30. Ugayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gikatimrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitinaw. Sa nakasulat sa balaang kasulatan gitinaw nga dunay timbre sa Espiritu Santo. So karon Brad Jisrael, atong tan-awon unsa ba ang nakasulat sa balaang kasulatan sa unsang paagi nga matimbrihan ang tao sa timbre sa Espiritu Santo? Ni atong basahon diri Brad Makarayo sa Episo kapitulo 1 bersikulo 13 giingon, pinaagi kaniya kamuusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo og sa nagpanuon na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa Biblia sa unsang paagi nga matimbrihan ka, dili sa pagkunsad, kundili sa matimbrihan ka sa Espiritu Santo, pinaagi sa maayong balita, dili kay pinaagi sa pagpandong sa mga kamot, kabautismuhan na katimbrihan ka na. Ang giingon karon pinaagi sa maayong balita, katimbrihan ang tao sa timbre sa Espiritu Santo. Kung giingon maayong balita alang sa kaluwasan, Brad Lloyd, kung atong basahon ang nakasulat sa Biblia, unsang matanga sa maayong balita nga pinaagi ni anang maayong balita matimbrihan ang tao sa timbre sa Espiritu Santo. Kay ang maayong balita mahitungod kang Kristo katumay mawala gideclare sa giingon Pablo unang Korinto 3:9 ug 10 sa iligaynon gibasa nato ganiya. Di pod mo gawas nga atong ginunghiuban na tag sa Jeremias 31 bersikulo 31 kama 34 mawala ang pagwali sa atong ginunghiuba. So ang atong paglaom ana kanang hingpit nga moabot kanang maayong balita nga nagdala sa timbre sa Espiritu Santo. Kung maayong balita man bahin sa timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan, gidik clear ba gyud o gitin-aw ba gyud Brad Lloyd nga kana wali gyud nga Espiritu Santo ang gitawag maayong balita nga nagdalag timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan? Gideclare gyud og gitinaw gyud Brad Makarayo. Aniya, pruibahan nato sa nakasulat diri sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 niingon. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tawo nga nanagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit. Mga butang nga niini ang manulundan ang ando sa pagsudong. Wala ko kaulo Brad Makarayo, kita gyud ang isanguna na mga ministro sa PBCM nga mao'y nagwali sa Espiritu Santo. Mao na ang tinuod. Walay ko kaulaw na. Busa sa PBCM
ang gisangon ni Master sa dakong buluhaton na pod sa mga ministro, sa mga misyonaryo ug mga misyonarya, ang dako na pong buluhaton nagdala og timbre pinaagis pagwali. Ginamit ang Biblia, wali sa Espiritu Santo, katimbrehan ka para sa kaluwasan. Efeso 4:30, Efeso 1:13. Ingon ana nga sistema. Sa dakong buluhaton nga gilatid nga narehistro sa Securities and Exchange Commission, pagparehistro ni Master ani tungod sa dakong buluhaton. Una, pagsangyaw sa Kristohanong pagtulunan, naa sa stand sa pagwali sa Espiritu Santo nga naa sa nakasulat sa Biblia. Kay mao may si Kristo may nagsulti, di man ta makaabot sa Espiritu Santo og dili gipadalas aman di pod gisaad sa atong Ginoong Kristo. Ingon ana nga sistema. Now, pagtukod ni Master ang purpose unsa? Pagtabang sa mga balatianon, naa na dayon ang paghatag og pagtambal ngadto sa mga balatianon. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Ang prueba niya na Brad Macarayo ato lang basaw ng amended Articles of Incorporation and new bylaws registered August 12, 1971, Securities and Exchange Commission number 45013. Ug dinhi sa page 4 atong makita dari ang mga walagway sa mga board of directors sa pagtulon-ang PBCM og Diretso na nenta Brad Jiggy sa kuana sa ato ng pinulungan. sige Brad Macarayo. Sa Bisaya. Sige. First, that the name of said corporation shall be Philippine. Para na lang Brad Jiggy sa Bisaya na lang. Sige Brad Macarayo. Sa ato pa, ug nagpahayag una nga ang pangalan sa maong kapunungan mao ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ikaduha, ang katuyuan sa pagtukod niining kapunungan mao ang pagsangyaw sa Kristohanong pagtulon-an sa pagkaluoy, pagpasaylo ug pagkalulot. Paghupay o pagkunod sa tawhanong kasakit, paghatag og pagtambal medical dental ngadto sa mga nagkinahanglan og sa masakiton. Na, mao na'y purpose. Mao na nga gingon na mo ba sa una nilang buluhaton pag-ayo sa mga balatian ug ingon man pagwali, nahana ang pagsuportar sa Espiritu Santo. Labaw na niini gyud karon nga hingpit na nga pagwali na gyud sa Espiritu Santo didto sa iyang mga alagad. Naa nagpadayon ang buluhaton unsa, dili ang pagsultis ng kalay mga pinulungan, kundili ang pagwali, pagmantala sa ngalan ni Master sa giila nga Espiritu Santo ug ingon man sa dakong buluhaton sa pagpanambal alang sa nanginahanglan nga sila mangayog tabang sa pagtambal paagi sa espiritual nga pagtambal nga gitudlo ni Master sa mga misyonarya o sa mga misyonaryo. Nasabtan. So yun ana nga sistema, wala naman kami oras mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Hinaot, Brother Danny Mabini nga imong nasabtan ang among gipahayag o gipaabot sa ere tungod kay gihatagan lang natog katinawan, padayon ba ang pagsultis ng nagkalimpilungan og dili ba? Ug unsa pod ang gisangon ni Master kanato? Ang gisangon naas pagwali, pagmisyon ug ingon man pag-ayo sa mga balatian. Sa ngalan na lang sa balang magtutudlo, Divine Master Tomas Ilio Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President, Reverend Charlie Uhidio, kininyo lagad sa kanginan, Evangelista, Brother Herbohides Macarayo, uban sa kauban ng mga ministro. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kiniusab si Brother Lloyd Badera. Yusab si Brother Romira Macamos. Kiniusab si Brother Gisrael Macarayo kami mingon sa mga takna sa mga istasyon. Salamat sa inyong pagpaminaw ngayong gabi kanatong tanan.